Mama Julie kasi ang naman kalas pang man sa karne. Nalaag sa disco. Na guys ya, Mama Julie. Naagad. Guys, ako sinirang nanay. Sosyal, taga Manila. Nay. Happy pista, Nay. Nay, lami mong buhok, Nay. Ay, gusto ka talaga. Ni may gamitin na ko, ha? Kani mapanus. Amat mananghilin. Di na parihara ang luha? Di, lahi. Ha? Happy Pista! Diya guys, kami dito ning kaanron, dari rami kay nangazo rami og paklans. Nangazo rami tami sedan guys kay kanang anak-anak kadugta dadto kay nagpabunsag man day si kuan upaw. So tanawa ka mang suwa. Bobo nagkukad na guys. So patanan mo na sa among sudan ha. Salamat kay mananghilin. Ano man ingat to dadto guys kay. Ha, bono to. Ya guys, habis buboy na nga daw. Sipasang hinlas mami. Na, hilo na yung plastic ha. Plastic pa. Kuan man din ni, unod. Ano namang isot sa panagsan? Pagkarihan ni ba ni manok, ababoy gihapon. Lain-lain klaseng luto. Matilawan ni kalami ron. Butayin na mag-service phone boy. Para initin. Para guys. Salamat na nahilin. Hindi na basa. Hindi sa kaklase. Puro do din taon ni baboy. Butay na mag-service phone ha. Kaya hindi madaot. Tinugan na ha. Awa. Taman. Dito ko rati. Kita ko na sila dito. May ako aboy. Katawa sa lang nini. Ang ipahis Dito Marjorie. lagi niya ako aboy. Platito din na. Oo. Na. Ay, nagplato rin na. Platito Di, tagay na sa bahaw kay gahi. Oh, may nanibaw. Nas kalirong gamay. Bahoy, mga gusto te. Kanan na naman. Ang mga sudan ba mo tayo yung mga service kung di madaot. Karagan mo lang. Kahilig mo si ating kon baka nang makuha ko plato siguro. Sige na, nagnaw. Sige na, sige. Okay na ka de. Kaya yung plato. Ayaw sa akin mo katang service phone. Cute. Pamutay sa mga ko talaga. Cute ko na ka. Pamutay gusto ko talaga. Ni may gamitin na ko ha. Kani mapanus. Amat mananghilin. Di na parihara ang luha? Di, lahi. Ha? Thank you, mananghilin sa sudan. Oh, grabe. Mura kong lamig. Pero wapa ni, ano may pangaso na to. Di mami ko nung bahin, bahin ni mami, Nagana, salamat nanahilin na. Thank you kay nanahilin. Thank you. Thank you. Nanahilin. Ikaw dayo kung thank you nanahilin. Oo ko. Bastos. I-chat na ko. Sakor pag-ija. Sako. Ja guys, ano mo? Di, panggutang yung service po na pa isa diya. Boy, kaya hindi mapanas. Magkuha ba ka ng service pa ito? Bagkagibaday. Thank you, manang. Sakuan. May sabaw, day. Di, ang gagmay-gagmay ang good ang lami. Ano? Nalala ka na. Ikaw naman ko buhat ang gisuwa. Kung gagano. Guys. Happy pista puti. Mandilam, dagnatan ba? Kasi along kaos dito. Along kaos? Wala ka kaya ng along. Along kaos ito. Ila-ila kaila babaka na. Ang dyan saan? Wa siya kaila na. Ang saan? Kawan-awan nagdito siya na. Ay, yung mo ni katagakatipunan. Tagay mo nga tila. Kanang unod ra. Ato pala bigay karni. Tagamit yung service phone. Ato pala bigay.
Samot sa nani, matulid lang tuhod. Okay ra ka, day? Kilay, adok tas-tasa na yung kilay. Himas kuno kag na mo bata. Latong. Asa man ka, day? Asa man imong naw? Ano? Magmangkod pa ka, Marjorie. Ha? Asa man naw nga? Baby face. A few moments later. Guys, morning. Dahan na po ko sa family house. Dili na po ko dari, guys. Ako na himutang ngadtungan he. Morning, guys. Ako sinirang nanay. Sosyal, taga Manila. Nay. Ha? Happy pista, nay. Nay, lami mong buhok, nay. Pagkupit ko nga na, nay. Lami buhok niya, nay. Riyan, no? Ngayon siya, no? Di, lami dyan, nay. Ang adan dyan ka, nay. Na, tanawa ang video. Ipakita ni mo, oh. Tanawa yung likod. Oh. Tesa. Diya, guys. Si tatay diya. Sige, og jugpos. Magawat na og tagag suwa. Guys, suwa ito. Luto sa mga binaji. Sawa sa manghod, guys. Mino sa Manila, ni. Parang nami pagkaluto. Oy, lami dyan, nay. Tayo unod, mga duha kayo. Kasi alam mo nang utang ka na unod. Lami bitaw. Kami pagkatimplo. Tadi yang sana na to itong mga bagya turut mga layas na ta. Kampar basta tayo. Oh, lagi sila pay panay pay kaon. May nagkana ini. Mama dili kasi ang naman kalas pang man sa karne. Nalaag sa disco. Na guys ya, Mama Julie. Laagan. Ang lami atong utan ni Ria Jabi mas Ria nay. Ato pa. Namaho na. Hi guys, karon di ay mo dalikit sa kung ato sa kanang naay bay sa mga ijaan diya kay nabot mag-ang kuan kababata guys. So matos ako dito guys sa asang atuan kadto guys ang mga utong ang kuan ang best friend. Hi guys, good morning. Kaon day mo ato ko sa ahong kababata kay naaman day si Dania kag Manila. Kababata nga igagaw nga. Asang asungon dari kay isnagi wa mi nagkita aw gahapon mi nagkita guys kaya ang bisiyan ha. Oh gihangat ko. Harang gilakaw kay uli ra may balin siya ang alawa. Na berge na to san? Pa di manis ko to gabi eh. Ada to? Wad jam dito si Liara. Parehang mi ko ni lakaw kay kapoy. Sungon sa ni na kay Nagaza mi wa nagkika. Hayo. Inday. Reggie. Oy, Monica. Kala ko. Uy, baka hindi ka na magpapakita. Sabi ko, gwapa gyapon man. Gwapa gyapon ta. Ay, gina. Sabi ndo ati. Sabi ba? Sakay wa ko kay. Kaya man gwapa gyapon ano sa monsa. Na wa din mas mo muga wa monsa no. Tara. May kababata nga sige pamirahan man sa kaawa. Okay na. Hi guys, ang kababata nga grabing ka best friend. Ading gari-dari o taraway paglubad gwapa. Pila ta katugo na kita day? Nangitaw naman ko. Pila katugo na kita ako gani. Pila katugo na kita dugay na 10 years. Hey guys, yan ako diara. Ang igagaw dyan ni si Jang nga grabing ka. Dengan mig pangamuti danis gagmay family ba day? Inom na sa una sige tagpamate. Among kaagi sa gagmay pa mi guys, mga ni guys kaya. Kita ra jud mi 10 years isa ka dekada mi nagkita ni sa kadekada no katin. Grabe na. Bitaw. Sa dekada. Di sa una ni uli man ni 2016. 9 years. 2024 mo to umuwan na sa kadekada na guys. Gwapa no. Murag de 50 no. Katawas dun na. Ada na sila bayabas dari nga hug mga tuko. Na nabong naman si
kaon na. Nga ko na pilila bi. Nga ko na pilila. Datukos ka tong gagmay. Wala kang naon, ang tawla po sige gala. Nagnanarog ang magsakdanan, magunawan ka ko. Dali, day! Yan, sige, sige. Day, ari ko dali. Guys, mga sukog biyabas. Nangahugra lagi. Kudadagdagang hinog na natagak na. Ano ka na, bitag bunga lang. Pangatag biyabas nang. Hoy! Ayun sa nang. Kita diri gamaya. Sige. Wala guys, ano ka nagbiyabas? Ali, day! Nga guys, ang kasog bayabas. Nay, may bunga hinuon siguro. Pag dira mo balik na ko sunod adlaw. Ay, nang. Dai, sige na dai. Guys, ginaw ko nagkakuro karni. Tapos ginaw ko dahil litson. Nagkaragsudan. Ay, ginaw ko mamamay. Tapos pagkaanda Ay, ni. irel po to na. Irel. Kani guys, si Kuan ang mga ni. Sarang pidila. Sarang kaputan. Ka na, kaya sa vlog. Napayahan ko. Ang gwapa nga. Igagaw di mo ni. Bakarang Julita. Ay, ikaw si Julie no? And Lea. Ah, si Lia. Si Lia lagi. Si Lia. Si Julie barkada. Nag-ubang bitaw na sila. Yan, kain tayo guys. Ila nilang kwintas. Fiesta. Ito na lang yung natira sa fiesta guys. Bayam. Di ko ang bitaw. Nandito yung best friend ko guys. Yan, binisita ako. Nagtanaw niya naghihubog isang kuan kay baluan mo kwarta gihubog mo niya kuan na sibili day. Lagi. Okay na yun kasi hindi naman pwede. Hey guys. Naman din sakdanan. Hala. Siguro na nasninig si Buboy. Hi guys, good morning. Hindi ka na ko sa birthday guys. Arang inita naglaka ko sa nanay din. Say magiluto na eh. Okay, hindi po lagi. Dito tayo na mga na guys. Pista, ika ko na ron guys. Katumanan ron ay? Ako manadig katumanan, ako manadig pista. Hinja. Moto. Awa sila naman. Kumalik ko sila dagat. Moto guys, ang kababata. Nga. Birji. Matiguan mo gyapon. Hi guys, dyan na po gusto kamalig. Dyan na po mi sa shop di ay. Unsa karong adlaw guys, manguli mi. Muli na po din balin siya. So gipakansag mga kuandaan, mga manok. Wala man yung manok guys, kaya na namo og ihaw kay kuan kasi nga ni way suwa. So guys, padong na Miss Valencia, muli na po niyo. Kailangan ko dani mo hag video dani guys kay ang nice ka to green ka sa sailan ni tapit ni Ma'am Yuning Ayub Malabar. Hi guys, dana day mi. Ja gabi ina. Tita di ay. Sama di ay. Ja. Kanana ay mato. Nara po dari na malik na pud mga bata. Gida na pud na. Salamat dahil ko sa kanana ay mga good heart. No, na medyo sa iri sa among mga vlog. Ja. Kanang na ay pagpasalamat dahil ko sa usa ka viewers guys nga nasa gi-share bahin sa sakit sa gums. Model po yung sakit si Jang mama. So sa tanang sa symptoms sa gibati jud mao jud guys isang inahan guys. So unay dyan mga misis dari salamat kasi nga ni jud eh. Hindi. Sana sa. Sino? Asa? Kadito bagdad to. Sa tingnan niya. Salamat tayo ko ni Jack kay anang naay. Ako guys, sa tinud laman sa pila na ka years ni ang pag-agawan talanis ang gums.
Nagsinugdanan sa dani ka ng mga stress lagi dyan kuno ta. Saan magazin, hindi magazin natin mapag gani atang stress. So, trigger dyan kaso guys, grabe dyan sakitan. Karon, mura na sa ginibag na anja. Kana na ay, gishare ni Jag, Jang mama, nahalos ko nung nga, may nalagi ko nung nga, mazupay naman ko ni mamatay na naman kasi para kasakit. Sa tuwing nga ni Zaday, kanyang buwak isang kuan. Kachat ni sang Inday, naan si Jang nga. Naigi kondari nga tambaw. Sige ingan. Agnganda din ning ang sayanganda ni ang sakit sa gams day. Antay ay, isa to? Sa tanda siyang ganyan. Tanang symptoms mo jud si Ja. Kuan trigeminal neuralgia. Mo ni Ja. Trigeminal neuralgia. Sakit si Jang inahan Ja. Kana ijara magi-share kay naluoy siguro pa sa nang mo to si Jang nga kanang naay. Nasi jagi ko anda niya tambaw. Ja ko nung mama. Halos kanan na mo na ko nung gusto nang ko nung mamatay kaysa maganto sa sakit. Tinod guys, tanang sintoms sa niyang hanggang bisag buhok rama iyanaan sa angnaw. Sakit kadyo nga lamig jud sakit pas ngipon. Ja. Kuan ka na ay katong sakit lagi nga mudagan na res. Gani nga na. Unja, naay kuan dani guys, operahan ni si Ja. Katod pa ni Ja ka na. Sa to operahan day no? Naay tambal lagi inom siya. Tanang na ay pwede siya operahan kay kuan ni si Ja kanang na ay nerve bitaw si Ja nga ni nipis. So nakainom na day ko sa nag-check up day po na dani sa ubay sa una ningon si Ja nga kuaning nerve lagi pa isang kuan dani dito ri ko sa ubay dani nagpa-check up sa una marag pila ka years sa kay kani hanggamas guys 2014 pa man sila nagsugod og sakit. Karong grabe jang sakita. Kaingon jud ko nga sa Ginoo ko ana lang magad ko makain jud ko basta kay mo sakit moral jud. Sus. Ja di pa kakakaon. Agang dagan maghuot nas kasakit ja. Panang naay basta kay di masabtan nag mong gibati sa sakit. Gusto pa lagi sakit sa ngipon kay madapa man nimo og kanang nay maimnan pa man nimo og kanang mga para sa sakit pero kani nga sakita di mo to mo di si guys nga di jud sa mo to mga mipinamik mga sadya di jud sa mo to madi na naman jud ko mo inom kay masakit na magatang kidney sa pag inom nimo sa kanang kuan sa ano na siya naning mipinamik di mangyapon mawa mo nga ano na magagwantahon ja ano jud ko inom sa kanang nay magmumug naman jud ko kanang nay maligam-gam nga ang butangan o kanang na ay kanang pink salt so medyo mako agamay dyan nagkatatad na po balik na po dyan mga herbal rin ipang tapad dani sa karon guys yung bag si Jagay grabe agad sang sakita piladas niyaging adlaw nagkuan ako agang ikaon kanang kuan na laman kanang Quaker Oats. Ja, mo lagi to pista malagi dito, ja tilaw-tilaw kung kamay ra jud kaso guys. May kaglay patag sudan ja. Saan man jud nga sakit man. So manis na ma-trigger pa sa guys, ug di makaagwanta mo kag tamis kay bawal lagi ni tamis lagi kay na observe jud na nga ug tamis ang kanon kuan ngut jud kaadyo Ginoo ko tibok na tibok gabi guys nga nagsiga jud ang mata. Kay grabe dyan kasakit makatugog kardit mga kadlaw na anja saan mazid niya mga madinigi hatag nga ko sa Ginoo na nga ang sakit so mato dyan labi na og magsigbiyahe lagan ako agahang liog mura nagnanay ang pamilya mura nana ko gwitter ka mura maghuot na mura nagtuon na haglaway di nakakon ba apekto siguro dahil sa kasakit siguro anja wala, nabuong na kong pa-doktor kay so salos daris buhol guys ha nang napadoktoran
So ko daris ubay, daris dahagna, tagbilaran, dito na ko iinti, di ka pon makitaan. So mora di siguro nin sakita di ay hinaradzi na kon kay nalagi isa ka good heart nga naluoy siguro na kani si Ma'am Kuan Carmel na naluoy siguro sa nasa. Salamat ka jud ni mo ma'am. Si Carmel Pino Sharela. Sabi siya Sharela ag kanang ijang kuan ijang nan sa ijang Facebook. So ija kong gitambagan nga mo nay kuan kanang tambol ko sa mama ija. Mo na guys nga nalipay po ko kay ma nay kanang basin og ma kuan pero mudong lamang po kog doktor guys ay di man kada na makapalit og siguro di man siguro ka basta makapalit daling tambawa nga isang gihatag og kanang nay di ka magpa-check up so na may doktor dari dawan para ma konsulta po kog pwede ba ko daan ni pelisid po og kanang naay kuan kanang naay sige na isig kadyo og basta lang putag palit sa di amlig puta kapalit og resita unja ora dito guys ang vlog karon guys daghang salamat og kanang naay sulod na pud kay murag mugisad lagi ko istorya ja kanang harmang pagsen kay saan man nga kanang naay vlog magazud ta magkakuan pud ta og kanang naay kanang na sige na may misugi nagmay. Bye bye guys. God bless. Bye bye.